Mga bagong sakyanan nga pang-transport na sa mga pasyente sa dakbayan sa Mandaue, pormal ang gitugyan aron magamit sa katawhan. Gisubhan kini Atol sa yanong seremonyas sa paghandum sa Rizal Day karong adlaw. Ang report ni Nico Cirino. Sa yanong seremonyas gihandom sa Mandaue City ang nabuhat sa nasudnong bayani gat Jose Rizal. Unang gihimo ang flag racing kundi gipakayab nga half-mast ang bandera, simbolo sa anibersaryo sa kamatayon sa bayani. Gihimo ang floral offering sa iyang monumento sa may Heritage Plaza, pinanguluhan sa mga city officials. Matud sa mayor, labi na karong panahona, gikinahanglan ang bayanihong buhat sa mga tao. Siya ipatay tungod lang sa iyang pagtuo nga angayan ang batag Pilipino tagaan yun o importansya ang kinabuhi sa matag Pilipino. Ilabi na ang mga kabus. Atulsab sa kalihukan, gibindisyonan ang bag-ong mga patient transport vehicles sa syudad. Itugyan kini sa City Disaster Office ug Emergency Operation Center aron magamit sa mga pasyente. Mamahimo kining maka-augment sa mga ambulansya nga mo'y kasakyan sa mga emergency cases. Samtang ang non-life-threatening apan mahinungdanon nga mga medical concerns sama pananglit sa dialysis patients gamiton ang transport vehicles. Mudawat og mga hangyo sa mga barangay to transport their patients or yung mga constituents nga dili in emergency case kanang transport lang nga for kanang mohangyo lang nga kailangan lang nagdadon sa ospital or magpa-dialysis ngana na Mao ni atong sabuton sa kuan asay para COVID, asay para mga kuan bitaw kanang cases nga i-prioritize nato ang use aning kuan. So naa siya specific purpose ang kada kuan transporter. Lakip sa bag-ong sakyanan sa syudad ang tanker nga magamit sab sa mga emerhensiya sama sa sunog o bakaha pag-supply og tubig. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.